Mga kapamalandong, kumusta? Aduna ba'y usa ka amahan nga mohatag sa iyang anak o usa ka halas kung kini mangayo kaniya? Mga igsoon, last week nakurat ko sa pangayo sa ako ang 2 years old nga anak because akong pagtawag sa iya kalit lang nga mingon siya, Daddy, Dad, by halas or by snake. Nakurat ko maigsoon nga nung katuyang gipangayo, no? Pero brothers and sisters in Christ, niabot sa akong hunahuna sa akong pagpamalandong kining pulunga tungod kay nasayod kita na kitang tanan adunay mga gipangayo nga butang sa atong Dios, sa atong langit ng Amahan. Apan daghan nining maong mga butang wala gihatag kanato. O kining maong pulong, kaning maong linya nga akong nadumduman nga giingon sa akong 2 years old nga bata, mao mi pahinumdum pud nako o may pasabot nako ngano nga dili tanan natong gipangayo moabot kanato. Maigsoon tingali sa tanang mga butang nga imong gipangayo, pipila lang ni adto or pipila lang ni ini ang makahatag og kaayuhan nato. Tingali ang uban wala gihatag sa Ginoo tungod kay kini dili makaayo para nato. O tingali ang uban gitugtan man sa Ginoo nga ihatag sa imuha, taliwala nga medyo delikado para sa imuha, apan gitugutan kini sa Ginoo tungod kay aduna say purpose, o tungod kay dunay purpose ang Ginoo aning butanga, dili kaniya pasagdan. Maigsoon makapamalandong kung ako wala mo hatag sa gipangayo sa akong anak nga kinsa man ko, usa man ko ka tawo nga makasasala sama nimo, unsa na lang kaha ko ang Ginoo mo'y atong pangayuan. I'm sure tungod kay ang Ginoo mas maayo, ang Ginoo mas nakabalo sa tanan sa atong panginahanglan, and He knows what the best for us. I believe mao kini hinungdan nga daghan sa atong mga butang nga atong giampo o atong gipangayo kaniya na wala gayud ihatag niya nari kanato. So brothers and sisters in Christ, padayon sa imuhang pag-ampo, padayon sa imong pagpangayo, and sa imong pagpangayo tingali kung dunay mga butang nga wala nato madawat or wala to baga sa Ginoo, siguro atong i-re-examine pagbalik kung unsa may rason nganong gipangayo nato ning maong butang, o kining maong butang nga dili ba maka daot nga ri kanato. Sa ako lang gikaingon igsoon kapamalandong, God knows what the best for us. Kinahanglan nga kita mamalandong, kinahanglan nga kita mangayo sa giya, sa wisdom sa Ginoo kung unsay butang nga makaayo nato, o kining maong butang nga atong pangayoon, atong magamit sa atong adlaw-adlaw nga pagtubo uban sa presensya sa Dios. Ikson hinawton ta nga kini makadasig kanato, nga kining butang nga wa mo moabot nga atong gipangayo mo'y maghatag natog inspirasyon sa pag-ampo pagyud, o maghatag natog inspirasyon sa pagpamalandong kung unsa di ay ang best para sa atoa, kung unsa di ay ang plano sa Dios para kanato. Maayo ang Ginoo igsoon, gamhanan, maayo, mahigugmaon, manggiluyon, manggihatagon, ug muna hinungdan nga dili gayud siya makaako paghatag og butang nga makadaot kanimo, kanako, o kanatong tanan. Dinhi lang ko kutob, kini di ay si Brother Alex Lim. Nagpasalamat sa imong pagtanaw ni maong video. Kung wala pa ka subscribe sa akong YouTube channel Ikson, please subscribe Brother Alex Lim, or pwede po nimo nga ma-follow ang akong Facebook page, ang Brother Alex Lim. O
Kung bakante ka igsoon, higala, aduna kitay live stream every Saturday ug Sunday, no? Ang pamalandong sa pulong ug pamalandong karon alas 8 sa gabi. Kung bakante ka igsoon, ubanta. Kita-kits na brothers and sisters in Christ. God bless you, brothers and sisters.